Naman na rin. Labat talalab. Sas. Lugar ng imong kuan. Duha ka buok. Ay. Laban na pod kay. Kapay pagmata, laban na pod. Mamalingkit ta karon. Naman. Ha? Wala tayo pagkaon. Sa mana ang gikuha dira? Kapangs. Agoy, mamanti pa da ini. Gagi. Gagi. Aha, akong suoton nga kalo. Hindi mabre. Hindi mabre. Hindi mabre. Uy. Kanira kay paborito. Paborito, may nako. Sama naman day uras ron. Sama may uras ron ha? Sinibi naman hapit. Alas 9 naman dahi ko. Jod. Oh, alas 9 na. Dugay kay kasanan. Kadali nang gani. Abadas nang wala pa na ako na nakuha ko. Ay, dugay kay kado. Balukag pagmata na ko, ikaw wa pa kahuman. Bagon ta ka. Storyahe Jod. Ang jogging. Storyahe Jod ang jogging. Jogging. Unsa man yung gabi daghan magkano unsa man taon ning imong kuan. Sabit-sabit naman sa kuan. Hi. Halab. Wala. Libang ka dara. Libang ka dara halab. Sa libang. Ngum na libang makadara. Ha? Katae. Kinalibang dahil ka? Libang. Palibang, palibang sa wala karagatan. Tara! Ay, sa... Tara ka dara eh. Tatasyo. Sa uri kong mas. Kay kabalo biya ka nga master kay ko. Master. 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 Dili. Suko na master. Ay. Hindi na tanong mo mong masks. Her. Tara. Ay mo ha. Kanay mo ha. Kanto yung mo. Kanya ko nagkuhan. Mani. Nagdala ka keycard. Oo, nagdala ko keycard. Nagdala ka? Ako. Ay, nagdala. Sabi na nagpapaguli ko sa inyo.
Ikaw pala ko na. Sakay si card. Tara mo sa wifi. Duha. Dako. Tulungan ka lang. Gaya. Sa digid ra, taka naman siya. Tuklokin mo. Tuklokin mo na sana. Ibig niya wala na. Tuklokin mo. Tulo. Tuklokin mo. Kasama na tinawag ka na niya sa namin. Ha? Kasama tinawag na niya sana. Tuklokin mo. Yak. Asa mong cellphone? Ito aha kong sito. Nabibilin man. Okay mo. O pilin mo. Uy. Agoy mo. Wala tao. Ah. Wala ay bakante. Puno man. Agoy mo. Puno. Dali lang isa. Kaya lang 40, isang tanan. May sabot na. เต็มใช่ไหมนี่เหลือ40 Isa lang. Tagpo. ยูเอาเปลี่ยนไหม Ha? Plian ba? Plian. Lian? Plian ba? Ganang coin. ใช่ใช่ค่ะค่ะปกติหนึ่งเลยค่ะ ไอ้ไม่เข้าใจเลยค่ะเข้าใจ Taka. Ada. เลียนเลยน้องก้อย Prian. เรียน Oh, Prian. Change. Coin. Change coin. isa isa bilis ko bisa isa lang ang tanan Pwede. Pwede masulod. Wala tanan. bilis pero gusto mo ko ano Kani? kung sa di ba kanang pag magkuhan ka mag-washing Oh. kuhan ba yung mga tanan mo? Dili. Malubaran bisa ka itong blue ni mo Dili. Muguni makalubad. Taka. Ano? mga tanan di mo Okay, kuha ni siya kanang silk. dyan Ay, katunto. masulod ka nag-isa ka washing 40 Sulod lagi na. Ako gani. Isulod gani. ikaw doon na kanang black Be. Beh, akal pa ni kabutang. Jadi, mata ako ani mo. Sige daw. Wala mo kami. Wala. Oh, plato ba? Namalik ko kita puto. Pag sure yun. Sige, sa isasa. Igo lagi kay. Igo. Igo mo. Igo. Dili no. Ako gani. Sige pa. Hindi ka hulat ba? Dili na oy. Igo na. Yun. Ay, igo deh. Sakto man na. Sakto na, no? I-off na ko, deh. Ay, eto ang butangan. Nga, ituyok. Daghan na puno ro kay na. Pero kasi pag nana siya tubig ba? Mailahan mo ra kay mo kuan mo na. Daghan mo. Isa to. Wash. Ang daghan mo ta nila.
Yan naman. Gamay mo na. Sige na. Go. Tarang ganda yun. Tana gani, dili na lagi na. Tara, hindi na biya. Ilan nga kilograms? Ha? 15 kilograms. Pila man? 15? Oo. Pila ba na bala mo? Mga nato sa 30 kg. 50. Dili, 15 bitaw. Sure. Kagaan ra ito. Kasi magdala ka, magdala. Ay, di Hindi lagi. na makalabad ang pantalon. Mga gaan ra man na. Ay, tana gani. Let's go. Hindi mo kubay na washroom mo. Hindi, lagi na. Mailhan man na, hindi kabot na to niya. Yan na yan. Tapos makunan. Pag makunan na yan, tubig. Nya black ba yan niyo? Nabiya kay blue. Ano ba? Gusto yung malubaran. Di lagi na malubad. Oo, ang makalubad kanang kuan. Kaya ra lagi na niya washing machine. Nice. Adlock man kana. Puno ba yun siya? Di lagi na. Na mo libil mo na niya oh. Taka ra mo. Gusto mo ng diesel na nag... Kana. Ang di label kanang di na masulod. Taka ra mo. Kaya na? Ibawaan na. May balaan na niya. Wala na kay kuan parcel. Kay parcel. Baba ka na lang no? Wala. Nadrang Nakay ka sa mabaya. Motor ka ba? ayun. Balongan naman ina. Ha? Balongan na Lalos mo na mo gidi ka dira. sa pederoy. Pataka naman na siya. Oh, wala na. Di magkadimatlig. O nino. Oh, naman. Hala, lagi mo sa mga mo. Nga naman. Hala, naggugba lagi na. Aso, sa bagong taka. Eh? Oh, naggugba agad. Ana, maguto siya daan. Igianan ako. Naggugba siya, boy. Di ako, eh. Naggugba. Turiyahig yun. Naggugba, bitaw. Ya, maglagod yung na niya. Oy. Oh, wala, ano? Inak, mali mo. O, nana. Ako na po. Ako gani gawas. Oh, Sabi mong gila. wala kay ana man tuuna good. Pagawas ha. Ahab na. Di kabalo, di kabalo. Di kabalo, di kabalo. Di kabalo, di kabalo. Legit mag-charge ko ah. Sige. Pandarag, makapandar ba? Sos, legit. O, nane. Oh, nalagi na. Kerang, first attempt. Boy, boy, boy. Kasi naka-neutral eh. Kanyutra lagi na. Oh. Pandar. Sa, legit mag-charge ko ah. Kerang. Malagi, andar mo. Haba na. Oh. Oh, mukuan mo. Wala, gani. Mukuan ba? Kerang. Ito man. Ay, Ito. Asang style? na, asang stand di kabalo. Brake ka, dili ng handbrake ko. Free lang. Ay, sakay lang. Ay. Mong kerang oh, murag yun. Kasi kailangan ko eh. Kerang mo. So, mo na itong pinadaganan. Makabot ta dito, unsi. Alas unsi. Sige.
kalimot sa imong brake ha, ang imong dila i-brake. Ang dila i-brake ko, tora. Stabil na. Ayuha. Sos, kabalo. Oh, patakara, check na ka-neutral. Okay, sana, okay, maabtantahan ni alas 3 sa pag-iyon. Ikaw na. Leh. Go. Tara. Grabe lagi ka. Mingaw. Nagkuha ng mga tao ng kay Diyaw. Yaw. Ha? Ay, sigara-gara na. Maganda ka na ba yan? Sa kuwan na. Si Char. Char kay ka, masubaganda ka ron. Ay, sigara-gara lala. Gara-gara cute. Yan ako. Sigara-gara uno. Paspas pa kay kagdagan. Ayun, lalab. Maganda ka ron. Gara juga na siya, uy. Ayaw, lalab. Ayaw, ha? Ayaw, yun. Lalab. Na. Ha? Alas 11. Oh. Alas 10 sa bitaw. Lain na, sarado na. Isa kwano ta. Sa palengke. Chedi lagi ha, kaya ba? Delikado. Masig na nakatang sa chedi po. Masig na po nakatang sa chedi.
Mm. So karon guys, mangita mi og karni baka. Palita to? Ha? Palita ka. Kuan ba? Tawagan na. Uniform. Kung ako pa ito. Marami na kamayan. Saan ka punta? Sadamon. Muna diri lahang. Pinaka the best nga kuan isda ba? Daghan kay mga tao na dira kay anong daghan man sa tao kay lami kay ilang templados. Pinipilahan ang templados ba? Mo nila ang pinakapalingkihan diri ba? Indat kay ilang palingki diri. So, among panitaan ron kay ang sa atong una paliton. Panita ka. Karne, baka sa imen. Nakay kwarta no, dili man ako mag-scan. Oh, nakita. Okay. Naraw. 1 kilo gyapon. Daghan kay isda dere oh. Buhi pa oh. Kanina Kare? ay niya ba ni? Baboy mo ni? Ay baboy man dai. Kani? Kani oh. Nani? Kasi gusto niyo. Ay inga daw niya ba ni? Ano nila may ka? Aka. Ay na 1 kilo. Nang kilo na ka? Kali ka ng kilo. Nang kilo. Ribs. Kasi mo. Ay kana lang. Oh, kanina. Kali ka? Songloy bila. 240. Songloy sisig. Okay. So mga guys, so mapalit ba dire ra? Ang ilahang pinakapalingkihan dire. Sagol ba? Ang ilahang public market. Songbangay. Ay dila baka ba yun? Oh, habasa kay na inagagi. Sigma go kada sa unyang gabi mo na tong lutoon. Manok ta, kalit. Ha? Magkatang manok. Kalitag manok. Or Atong dili. kuan gyapon. Oo. Ayaw lang. Kanina lang sa Sir, luto ng tarong buntang. Ay, udto. Gulay tarong udto. gulay. Dira ta palit gulay. Lala, pag magkukag cash, kung need ni mo cash, pagkuha lang sa akong pitaka ka pink. Kana. Dara dito sa akong kuan. Dira ta palit to. Ikaw pili. Ito pili. Kay nagkuan ko. Kani isa ko. Ikaw pili ba ako kuan? Kaya ako man sa karne. Ikaw pili. Wala pang kanyain. Wala na, oy. Nahurot na. Dapat yun, na? Nice na gid. Ayun na. Pagulay ta karon. Okra o okra. Okra dara o okra. Dara okra. Kani? Oh. Gusto ko daghan. Punta man na. Isa ko man. Kanang mga dahon-dahon. Dapat tayo Bombay dito? Apa datang dia? Gusto ko pag mushroom. Sige, mushroom. Broccoli. Baby corn. Ano mas lang lang na mushroom. Ano? Kamatis. Tindan lang baka o magkulang. Oh. Ano
Ano lang, kubo. Kana, oh. Tapos, luya. Luya. Ambot, ikaw ba yagig ako, ano, wadyo ka balo? Ay, napa. Napa? Kanina. Kanang baby corn. Kalabasa, carrot. Tara, pagkwaderyo. Pila man na. Wala naman eh. Kasi wala na, uy, si lalab na di mo tanaw tarong. Turo. Oh, loy sisip. Loy sisip 140. Oh, 140. loy sisip, no? Ah. Sisip sama. Loy sisip sam. Loy sisip daw. Kapon maka. Kapon ka. Mora ni. Ibutang ni Dero, pre, Sara. Success. Success. Pwede na. Pre. Tara. So guys, muli namin kay kuman naman ni Dari. Bye. Bye guys mga kaibigan.